kini atong latest weather update Thursday, June 10, 2021. Ang monsoon trough ang padayong nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang monsoon trough kini ang panagtagpo ng duha ka hangin, una ang habagat or southwest monsoon gikan sa southern hemisphere ug ang ikaduha ang hangin or trade winds gikan diri sa may northern hemisphere. Samtang natay gimonitor na low pressure area sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na gilay una 655 kilometro sa may kasadpan ng Northern Luzon. Ang weather condition diri sa Visayas, Palawan, kasama ng Kalayaan Group of Islands o ang Occidental Mindoro, makasinati na medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa tamagi-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama ng latest development sa low pressure area. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST maayong adlaw.